Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsuon, atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga magsunod unta ta sa pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo gisangyaw sa mga apostoles aron makapawagtang sa mga dautan sa atong katilingban. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga makapalikay nila sa mga kadautan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Colosas. Sanglit gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus, pag ginabuhi kamo nga hiniusa kaniya. Ipatidlong pag-ayo diha kaniya ang inyong mga gamot, ug ipabarug ang inyong kinabuhi diha kaniya, ug liguna ang inyong pagtuo, sumala sa gitudlo kaninyo, ug pagpasalamat kamo kanunay. Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao ug gikan sa mga espiritu nga naghari sa universo ug dili gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga kinaiya sa Dios, anaa kang Kristo sa iyang pagkatao, ug gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang hari ug gahom nga espirituhanon. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa tuli nga hinimo sa tao, kundili sa tuli nga iya ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios
nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo ug busa wala masakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini, ug giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga hari ug mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan, pinaagi sa pagdala kanila, ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ibayaw ko ikaw, O Diyos ug Hari ko, ug daygon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Matag adlaw, daygon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaloy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga buhat. O padayga kanimo ang imong butang mga alagad. Pahisbuta sila bahin sa himaya sa imong gingharian. O pasultia sila may tungod sa imong gahom. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona amitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pagampo
ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya apostoles, si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa kadapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Didto may daghang tao nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang mga gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Hesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Ang gahom ni Hesus, mga igsuon, dili ragikan sa iyang pagkaanak sa Dios. Kay matod pa sa ubang bahin sa Bible, desisyon man gyud si Hesus nga iyang hubuon ang iyang pagka-Dios. Unya gisulob niya ang kinaiya gyud sa usa ka tawo. So kining nahitabo ni Hesus nga gamhanan kay siya ang mga yawa iyang hinginlan, ang mga masakiton iyang ayohon, nya bisag makahikap lang sa sidsid sa iyang biste, mga ayo sila sa ilang sakit, dili ni tungod kay anak siya sa Ginoo nga gikan gid siya sa langit, tungod ni kay tao siya nga dunay tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Kitang tanan pwede tang makahimo ani basta duna tay tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Muna sila sad si San Pedro kaning iyang mga apostoles nga gipili, sa dihang sila na sad maoy nagsangyaw, labi na tong namatay na si Hesus, nya lig-o na kay silang pagtuo, andam na silang magpakamatay para sa ilang pagtuo. Daghan sa kaayo nga nagsigig sunod-sunod nila kay nangaayo sa ilang mga sakit, ang mga giyawaan nangaayo. Hasta gani ang anino nila ni Pedro, ang mga tao mohigda nasdan kay maagian las anino nila mga ayo na. Hangtod karon nahitabo ni gilingi imong tupad na makaayo ng imong anino. Imong anino makaayo. Oy, makakita alas imong anino kanang sigihan imong paningil sa utang na mudagan di maayo. Muayog dagan. Unya di ta kapapahawag yawa. Ang atong tingog, ang atong pulong makasamot na noo yawa, mudaghan na noong yawa hinoon. Ngano man kay wa ta magbansay sa atong pagtuo. Diri sa unang pagbasa giingna ni San Pablo, ang kaluwasan ninyo dili diha sa balaod nga inyong gisunod. Sa hayra ba kaning balaod sigihan tog sunod kay mao gyud makaluwas. Hasta ganing balaod sa flood control, wa man gani kaluwas. Kusog na naman sa mga uwan karon na patay kita anis flood control. Kaya ang balaod pwede man supakon, kay tao ra may monitor. Pero pagtuo na gani atong hisgutan, ang Ginoo na monitor, ang resulta magtuman kita sa iyang mga sugo. Nya kanang sugo sa Ginoo mo nay tinuod nga gamhanan. Matod pa ni Kristo, ang akong mga pulong, espiritu o kinabuhi.
espiritu pasabot power. No na nga kung magbuhat kita sa pulong sa Ginoo mahimo kitang gamhanan. Mao bitaw ni dinhi kani aton sige pamaligyag slots. Ako gining gituhuan nga pulong ginis Ginoo. Dili Ginoo kay daghan ang mamalit dayon pero naagi mo palit. Sige ra gyud nahinay niya kay tungod kay perseverance may ginganlan sa Ginoo, sige lang gyud kog sangyaw aning slot. Gilingay mong tupad ina magsigi kag palit. Sige kag palit. Magsige ganig palit, mahimo sa na siyang gamhanan. Ako mo nang gisigig sulti ninyo, sugod pa atong pagsugod na kog baligyag slot, mga June 2020. Atong dito pa ko sa Pikas Parokya. Sige na kog palit, kada gid semana. Basta lagi, murasag na ay gahom, wasay hunong-hunong ang grasya. Mao na, depende na kung kita motuos Ginoo. Nya wala na kanang giingon nga mga Hudiyo, mga dili Hudiyo, giiris na nas Ginoo, tinuli, dili tinuli, kay mao man ilang sign sa una nga you belong to the people of God, basta circumcised ka. Ingon San Pablo dili na. Ang pagtuli nato mao ang pagbunyag. Kining atong bunyag sa ngalan ni Hesus, mao kuno ni ang atong higayon nga gipatay ta. Ang atong sala gipatay. Unya sa bunyag sad gibanhaw sad ta isip bag-ong tao. So gipatay ang sala ni saka kag balik isip bag-ong tao, anak sa Dios, gihugasa na sa sala. Dili na ang physical circumcision kung dili spiritual circumcision. Nya unsaon man ni pagpadayon ang ato ng mga buhat sa pagtuo. Ang pagsigig ampo, mao na si Hesus nagampo gid siya maayo, una pa siya nihimog mga decisions, una siya nihimog mga healing activities, nagampo gid siya maayo didto sa bukid. Mo nang sundon unta na nato. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag sa Salmo? So to, ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Kita binuhat bantas Ginoo ato yung lauman nga ang Ginoo maluluyon kay natong tanan. Atong sultihan ang tanang tao bisag unsa ka makasasala nga ang Ginoo naluoy nimo. Ang Ginoo naghigugma nimo. Mabag-o ra gyud ka. Pwede ra gyud kang sana patyo ng imong pagkamakasasala o banhaon ka nga bag-ong tao. Naanay daghan nato sa kini ako mga staff dinhi, ni atong staff sa parokya. Ni ay pipilaan ni mga buangon kay una karon buutan na kaayo. Ambot lang kag buutan bakang tinuod no, pero mura magtinuod na. Daghan kay na nga mga testimonya na banhaw ngano man kay naluoy gyud ang Ginoo nato. Unya kining mercy of God, ang iyang gitawag divine mercy, is enough to change our hearts, is enough to cleanse us from our sinfulness, kaning atong pagkamakasasala. Mao na anha ta diha mobutang sa atong paglaom. Manindog ta. Mga igsuon, gitawag sa Dios ang iyang mga tinun-an aron mupadayon sa buhat sa kaluwasan. Kita nga nagtuo kanila malaumon nga moingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan pinaagi sa Santo Papa si Leo ug sa mga kaobispuhan mugiya kanato ngadto sa kapuno sa Kristohanong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga taong nagdumala sa atong pangagamhanan, mugiya sa atong nasod ngadto sa tinuod nga tingusbawan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga mulahutay ug makanunayon kita diha sa bukasyon diin ang Dios mitawag kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami.
nga ang mga idaran, ang mga masakiton, ug ang mga nag-inusara makaamgo sa presensya sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay mupahulay na sa kalinaw didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Maluluyon og mahigugmaong Dios among Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busat ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, agdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan pangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung gahom. Nya mulihok ra na kung doon na gyud tay pagtuo ug buhaton sad nato ang mga buhat sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang tao. So usa sa atong paagis pagsangyaw kining pagtabang sa simbahan. So wa ko report sa atong mga slots, pero giawhag ta mo sa pagpadayon og palit sa atong slots. Ang atong grace tag 100 pesos per slot, o niya naani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang ato sang PSSP mo ni atong gamiton dinhi sa atong mga project. Nagkadaghan na ra baron atong project. Tag 100 gihapon pesos per slot, nya naani 162 slot challenge nga tag 16,200. So namoy 100, sige lang yung palit. Before we know it, daghan na kay tag mahimo dinhi og makapalipay nas Ginoo og mao nay tuburan sa grasya. Unsaon man pagpalit, una, i-deposit lang sa atong mga bank accounts. Tanawa dinhi sa atong screen ang atong mga bank accounts. Nya pwede sad ipadala sa atong GCash. Pero akong GCash puno na ni. Akong GCash kanina lang uban dinhi mga GCash no. Nya tanawa ninyo angan ha kay basig masaag mo sa laing GCash or ipadala sa kwarta padala nganis ato. Og labaw sa tanan mas dali gyud idiretso na laghato diri sa atong opisina sa parokya dinhi sa Compostela. Aron siguro gyud nga do na kay sa resibo dayon. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.